Good morning mga kadyam. For today's video, nanapog ko diri sa malawakang kakahuyan na akong igagaw diri mga kadyam. Kat sa kahoy tunga-tuon. Hoy, mahagbong ka diha. Agay, mahagbong ka diha. Saom na nimo. Diretso din mo nagtaga. Ito na to. Yung mga kahoy dani nangahurot na nila pangahoy. Hawas na mo uling? Ha? Maraming gagaw, kat-kat ring tugas. Ngayon na paghagdan. Sinal nani ka este tatugas oh. Kuha naman siya utso. Aw kuan, luibi. Inalay si Isambo. Tung kuan gi nagingon naman ko ni adto ni Hiljon. Dayon. Dalaw mas kuntihan paputo niya. Isambo gi personalan kuan. Lagi. Papapuko kadool niya god. Papapuko kadool niya. Marami gagaw oh. Tigbas ang tugas. Ya. Ha? Ito sila wala ko ron diha ya trabaho do to. Nya na og na nakoy budget. Kay musugot aditso. Muna yang baolo. O yang pagpayag yan. Balay na niya. Di na pagpayag bro. Yan naman siya perminti dire. Kini mga kadyam. Muna na po ni gamon niya. Baul. Uma. Dalan man niya oh. Yan nag-truck. Tamna na po siguro ni gabi. Nedang bungang marang na dyan. So sa man dugo ito. Kay nagkaman kayong kuan hana. Ana ba? Ah. Ana. Dagan kayong Langgam. Ng palot na hagbong. yang kung gahapon hana.